Hi mga kapobre, it's me, the organic fish. Ang babaeng tagapagmana sa merkado. Nananasag kuaning small Africa, ha? Ako, ay bilat na, natagak ng akong kuan. Nako sa small Africa, isda mo diha, isda. Nako sa small Africa day. Small Africa ning ako. Pertila po ka kay gauwan man gabi igod. Gani jud ning kinabuhis merkado day. Small Africa gini amuha diri. Kumbati. Mamalit ko og kaunon. Labi ako diri sa merkado guys. Nadagang kay apple. Na ako diri sa merkado kung kisay gana palit buwad, palit na mo. Oh. Mao ni ang kinabuhis pobre. Nakasuway man sa ko yung ani sa una gagmay pa kong anak, manuroy ko diri sa merkado, magladlad ba. Sa unang panahon nga gagmay pa na akong anak maong abroad ko para makahatag ko maayong buntag. Day pila kilo sa kuwan tangkong day? Kalami gistangkong dayo. Ikaw na nga ang kitangkong dayo no ya gisahon ba na butangag baboy. Aray sa kondisyonahan mga kapubi kay kitang mapinoy mangita barato-barato kun gamay. Ang loya timan na. Mao ning giingon nga small sinigal lagi ni diri. Small sinigal maning kamot gid taon tani. Asang baratohon. Oh, ang wala ka ila sa turmeric mao na ang luyang dilaw turmeric na. Ito tas unahan bi kay basig na ibaligya diri. Na may small carbon diri ba. Naman day mga baligya day diri kabuntag day mga kapobre. Saan siya? Kamuti. Kamuti na day. Lami ba na siya binignito no? Wala day, lami isaging day ay. Pobre dami isaging ka pobre yun. Kalami, wala ang bukado. Wala kalami sa mangga gud. Dahil pila kilo ani? Kalami sa mangga oh. Ano kay mangga day?